Kapin 30 ka magbanay gipabakwit tungod sa pagbaha sa pipila ka lugar sa Rehiyon 12 tungod sa kusog nga ulan. Samtang apektado sa habagat ang dakong bahin sa Mindanao. Ani ang report ni Abi Caballero. Misaka na ang level sa tubig sa sapa dihang mibundak ang ulan sa barangay Malandag sa Malungon, Sarangani. Busa gipahikling ang anaa sa 13 ka magbanay sa Purok Mabuhay ug Purok Ilang-Ilang. Matud sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, pipila sa mga mihikling temporaryong nakisilong sa barangay gymnasium, samtang ang uban anaa sa ilang mga kabanay. Nakasinati sab og kusog nga pag-ulan ang General Santos City sa hapon hangtod sa gabii. Hinuon walay natalang pagbaha sa syudad. Samtang sa Tupi, South Cotabato, anaa sa 25 ka magbanay ang gipahikling tungod sa pagbaha dala sa kusog nga ulan. Gilayong gi-rescue sa MDRRMC ang upat ka residente kinsa stranded sa ilang panimalay sa Purok Riverside, Barangay Buol, Mala. Duna na sabmatod gipanghatag nga relief goods sa mga apektadong residente. Sa tala sa MDRRMC, 8 ka balay ang partially damaged ug 5 ang totally damaged. So far, may mga areas na tayo nag-subside yung baha. Ang iba, kinukuha yung gamit and sinecheck kung pwede pabalikan. But may mga, ang barangay natin na gano'n naman ng issue ng na wag mo na babalik kasi medyo makulimlim pa ang area natin ngayon. Samtang sumala sa pag-asa, apektado sa habagat ang pipila ka bahin sa Mindanao. Samtang localized thunderstorms ang nagdala og mga pag-ulan sa ubang bahin sa isla. Nga adto yung mga pagdagom labi na sa mga bukid nga dapit inubanan nga adto na say mga kalit nga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto kini sa southwest monsoon or habagat. Ako si Abi Caballero para sa One Mindanao.